Mga leftover o sobrang putahe gikan sa mga tapok-tapok labi na sa Kapaskuhan, mas ipa-level up sa kasubuanong chef. Ani ang report ni Mark Reggie Abella. Usa sa mga putahi nga bida sa matag lamisa kung adunay hikay ang gikahinamang lechon baboy. Sa kagumkum sa panit o kalami sa lechon baboy, di gayud kalikayan nga ikaw maka-hashtag bring home. Kung oo, tara, mas ipa-level up ta kini pinaagi sa itudlo sa sugbuanong chef nga si Chef Apolinario Navarro ang lechon baboy sisig in wonton cups. Matod ni Chef Apolinario nga sayon ra ang pag-andam niini. Lutuon lang ang sobrang lechon baboy ngadto sa sisig. Atuning himoon sisig so mao nini ato ang itselbing ato ang So man na siya gi-slice na daan ni Pino-Pino. Oo. Pino-Pino atuning mao ni atong mga Okay, ato i-focus. kuan ang iyang mga lamas. Okay. Yeah. So after ani ato nini siyang iso dinhi sa cup. Okay, ano tawag ani? Kuan ni siya kani wonton wrapper ni siya dinhi sa ato ang cup. Alright. Wonton wrapper. Wonton wrapper. And then na. so diyan ay mga sample diri no. atong Nanatay mga sample daan para dali na lang. Okay, unya So, aron butangan nato siya og miyo. iyo. Gikan sa bring home, mamahimo nang i-bring to office o i-share sa imong mga higala, katrabaho o bisag kinsa ang lechon baboy in crispy wonton cup nga siguradong lami siya. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.